Okay, maayong buntag kanatong tanan. Welcome mga igala dire sa ato ang tulumanon sa gyapon. Ako si Jason Monteclar, ang makigkuyog kaninyo hangtod ta dire sa alas 10 sa kabuntagon. Adlaw mga higala nga Miyerkules, ika-21 kaadlaw ning bulan sa Septembre tuig 2022. Good morning sad sa itong mga listener diri sa Norte sa 100.5 DYCM FM Bugo City. Good morning sa atong mga listener diri sa Habagatang Bahid, silas Bonifacio Sanchez ug si Aikis Mahinoy may buntag. Sa akong mga kasangkayan diri sa Daan Bantayan, may buntag ninyong tanan din ha. Karong adlaw sa Miboy ko anday ron murag press freedom. Okay, karon ba to? Karon or ugma? Murag karon to kinay naay mga kuan, naay mga series of events, naay mga kining seminar man tingali or usa ba? Naay mga exposition nga mahitabo rong adlaw sa mga nagadaiyang lugar diri atoa, may labot na sa kining pagselebrar pagsaulog sa press freedom. And then anniversaryo po Drones Martial Law, no? September 21. Actually gituyo gid na nga ang KBP man September unya ang press freedom week giatol pug September kay September lagi kuno nga gipawng ang kagawasan sa pagpadayag. Ang press freedom mo gito siya ay silbing balikon gyud kanunay nga sa dihang gideklarar ni Marcos ang martial law, napaong sad og apil mga igala ang kahayag sa panibya, ang kahayag sa prense ug ang kagawasan mga kaigsunan sa pagpadayag kay martial law naman. So that was September 21, 1972, no? Di na kay ko maayos panumduman labi nagpitsa sam. Kay sa kadaghang pwede nimong saguhon, pizza na lang gid mo unahon. Now, ako panahon sa pag nakaabot ko Jutay's Martial Law. Kay di na masakay ko tantong batanon, pero di pasakay ko tantong tiguang. Kaabot gyud martial law sam, pero wa pa ko'y kabuot. Bata pa gyud ko sa martial law. So dili kay ko maka pasunda, di kay ko maka saysay diri ninyo o mahimo ba na kong bat gyud sa husto o unsay mga personal gid nako mga first experience ba, mga first personal experience, first person may labot sa martial law. Kay number 1, balik ko nako bata pa kay ko sa diha nga nagmartial law, nakaabot gyud ko nya. Ikaduha sad, kining tanan nako nga mga nahibaw-an puros ring mga sinuwat gikan ra gina sa mga secondary nga opinion coming from people nga doon lagi first hand experience sa martial law. Like sa mga naguna nato sa panibya, kato sila si Tony Abila, anhing Tony Abila, kato mo magitoy kanunay na kung paminawon basta magtuki na gani sa martial law o kuyog sa mga pangabuso ni adto di ko magyampungad ni Tony bago pa ko ato diri sa DYCM. Kay pila man to kasibiyaanan ang amot og unsa to si DY LA ba to ang katapusan nga gitinggan ni Tony unya didto sila pamagna RC. So sila magitong kuyugang inday nita. Noon magkito mga tawhana nga usa sa mga bukal bagid kayo nga kritiko sa administrasyon ni Ferdinand Marcos, amahan aning ato ang presidente karon. Unya uguban pa nga mga pangan nga
igo na lang nato madunggan sam pero diwa gitay personal ba nga ikasulti kasi natian kay balikon ako dili ko otoridad nga mo yaw-yaw batok o pabor baka sa marsyalo. Pero sa among experience sa pamilya, natural na ko'y mga ikasulti sam pananglitan katong akong amahan. Kanunay gito nga dunay mga skirmish nila batoks militar. Okay, tungod sa tingali sa among kahimtang niadto. Ya sa among negosyo. Labi pa nga sa una man gud magnegosyo ang mga tao, wa pa magitoy papilay. Nya pag marsyalo, natural ang hawd militar. Tan-aw nila nga kuwangan sa papel ang among negosyo. Kuwangan mga igalas dagkot ug asa mi pwedeng managkot. Kuan pa man to sikat kaysa una PC. Unsa tuy tawag ni Papa to sa mga pulis ay kuan to RSU. No, ang mga bagsik kuno kay kanayad to mga RSU. Regional Security Unit. Hangtod nga niabot sa punto sam nga ang akong amahan imbes unta nga kining sigihan siya dito daog-daog sa mga pulis, gikuha siya isip usa sa mga sinaligan na hinuon sa dako diri sa Sugbo, katong gitawag nilag CEO ba, commanding officer sa RSU. Kaya ba mo kinsay nahimo niya yung direkta nga kanabang yang nahimo gid niyang kuan, nahimo gid niyang officer. Buhi pa hangtod karon. Ug wa gyud bisan kinsang makapasipa. Si Rico Palcuto. Oh. Kuan pa man to siya. Murag Major Rico Palcuto, usa to sa mga sikat ug mga tinahod gid kayo diri nga sakop sa RSU diri sa Sugbo. Katong akong amahan sam gamay pa ko, makahinumdum ko nga kuhaon din to siya dito og kuan sa balay. Kuhaon to siya 6 bay. No, kuhaon to siya 6 bay, dadton to siya mga kauban, unya mubalik to sila 2-3 kadlaw. Mubiya og mga 2-3 kadlaw niya. Wa may kibaw ka asa to sila padong, mga to kuno sila Mindanao, mga to kuno sila Leyte, mga to kuno sila Samar, adto sila ni mga lugaran niya. Ang iyag yung kanunay taparan sa iyang mga lakaw nga mo'y iyahang tahas. Maurag yun nga, siya mo'y gihimong badi-badi. Siya to'y gihimo nga, ang tawag alas mga daan, bata-bata ba? Siya gihimong bata-bata, ni Rico Palcuto. Major Rico Palcuto, karon murag general naman tingali niya, tiguang na sa kaayo. So sila gitong Rico Palcuto magkuyog. Nya katong si Ariel, ambot kaila murag na himo magini lang hipis Ariel Cadiot Pasj, katong Presidential Anti-Smuggling Group. Siya pa maoy tigpada og mga postcard, mga birthday card ni Ariel kay at that time si Ariel nag-eskwela pa og kuan, nag-eskwela pag kolehiyo ba. Bata pa. Sumuna nga mutoy ako mahinumduman. Nya mangutan ako sa kong amahan. Kung asa mo padong, nganong magsige mamuglarga, nganong kuyog maganing mga PC. Mingon dito sa papa nako, sa di pa kakasabot, pero adto mi, nami giadto dito sa Davao, man tingali dito. Nami giadto sa Davao, niya nami gidakop dito mga commander. Kung sa commander niya, ang imong kuyog commander niya, nasan mo gidakop commander? Jadi commander, mga rebelde ko, no? Di ay. Ya, o pa po kasabot sa rebelde. Diyan ako nakamatngon sam nga ang ako ding amahan kaniadto panahon sa martial law. Instrumento gito siya sa estado para nga kining ipahipos or ipadakop or pitulon or panghingusgan, sumpoon ang paglambo o ang pagdaghan sa mga rebuilding NPA. Wa ko kay bawo kung military ba to siya, wa ko kay bawo mga higala kung PC ba to siya, pero sa akong pagkahibaw, bata-bata gito siyang Rico Palcuto. So, di ako nakasabot
Motoy mga personal kay nako nga mahinumduman. So sa ato pa, tinuod gyud ang gigamit nga premise, ang gigamit nga rason ni Presidente Ferdinand Marcos nga nideklarar siyang martial law kay tungod dunay nag-ung-ung nga dakong hulga gikan mga higala aning pipilak ka mga terorista nga grupo sa NPA nga buot mangilog o buot mo palumpag aron ilugon ang pangagamhanan sa gobyerno. So existing yun, katong rason nga maingon sila nga dili tinuod ginamagama ratong ambuscade nila ni Juan Ponce Enrile, tingali apil na to sa salida, but the threat has always been present. Naagyod ang threat. Di gito nimo malimod sa nga at that time dili lang ang Pilipinas maoy giuyog, maoy gidibal ug maoy gisamok sa ideolohiyong komunista, kundi hapit ang tibok kalibutan. Ug naapil ta kay from a larger perspective. Ako balik ko na, wa ko nag-justify sa martial law, asa ko ni against. Pero sa akong pakibaw, from a larger perspective, ang kalibutan sa una, during the 1970s, downwards, gikan sa 1960s to 50s, ang kalibutan sa una, gibahig og duha. Natunga. Kalibutan niya, apil matas kalibutan. Ang kalibutan sa una, nabahig to og duha. Komunista og dili komunista. Expanding mga kaigalaan ang ideolohiya sa mga komunista. Offshoot gikan sa World War II. Kay human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang giatubang nga hulga na pod sa kinatibukan nga nasod sa mga lugar, mga galang nga naapektaran sa gubat, mao ang pag-emerge, ang pagsulpot, ang pagtuyhakaw sa mga grupong komunista or sa mga grupo nga nagtuo nga ang sunod kaluwasan bit-bit ragyod sa mga komunista. Mo bitaw nga pag kahuman gyud sa World War II, nahiwa ang Europa. Nahiwa, dunay Eastern Europe, dunay West. Ang Western Europe, motong ganibokrasya, Amerikano maoy nagpaluyo. Sa Eastern Europe, maotong nagkomunista. Ang mga Ruso maoy nagpaluyo. 1948, ang China, eventually nidaog ang komunista ni Mao Zedong. Gasunod-sunod mga higala ang revolusyon o ang mga rebellion dito sa North Korea. Nidaog sad ang kining o nakigubat ang grupo mga kahigalaan sa mga komunista na himong North o South Korea. Dito sad ni Ulbo ang kasamok niadtong higayuna mga 1960s sa diha nga gusto sang ilugon sa mga komunista ang kinatibukan nga peninsula sa Vietnam. And then mo gyapong mga tuiga from 1950s up to the 1960s, even up to the 1970s, nagubot sad ang Cuba. Kay dito sad mga kahigalaan ni Alsa ang grupo nila ni Fidel Castro. Kuyog sa ako ang idolo nga si Ernesto Che Guevara. Personal na ko nga Ginoo. Kaniadto. No? Ni Alsa sila, ilas ang giilog ang Cuba. Nagsumpay-sumpay sam dito sa Argentina, dito sa Brazil, nanulpot ang mga daghan kaayog mga armed group nga nag-adhere sa usa ka komunista nga panulunan. So tibok kalibutan og diri pod sa tuas Pilipinas, wa pod nagpaalkansi. Ngano man kay offshoot gikan sa World War II, apil na to daan ang hukbalahap. Katong hukbalahap mga gala ang ilang sinugdanan, of course, gituhuan to sila nga mo sila'y katupusang remnant sa KKK, katong katipunan ba? And then evolve sa diyang niabot ang hapon, daan naman to sila mga kumbatan. Daan naman to sila nga doon ay experience sa panggubatan. So na-evolve sila, ang ilang mga daan nga membro, gi-absorb, unya, nahimo silang usa ka single nga guerrilla unit, and then dito na naila ang pangalan nga Hukbong Balahap, batok sa hapon. Hukbalahap or Hukbong Bayan. Hukbong Bayan laban sa hapon. Hukbalahap. Nakaroon ang Hukbalahap sam, gituman-an man to nilang Jesus Laba.
Numuntoy mga dako. Katong mga Lava Brothers. Amot og ako sa libro ra mas ako kabasa na nila. Ay mga litratong ginagmay pero mga kraan tao ba? So ang hukbalahap giduman-an tos mga Lava Brothers na karon ang mga Lava Brothers doon naman to yung mga backgrounds komunista kaya actually man komunista gito sila. So pag human sa ikaduhang gubat sa kalibutan pildi na mga hapon buot na tambuhian sa mga Amerikano pero nagpabilin gihapon mga higala ang organisasyon, ang organo nga naglangkob niadtong mga armadong kalihukan apan mahiluan na ang ilang mga panglantaw sa kinabuhi kay lahi namang ipanglitok. Maghisgot na magkaangayan, maghisgot na magreforma sa kayutaan, maghisgot naman mga higala og mga dagkong mga butang nga wa pa nato hisugati-sukad kay ang ato amagong pakigbisog sa Pilipino kutob raman sa pagsukol sa mga buot manakop nato sa mas katsila, Amerikano og Hapon. Pero wa pa man ta kaila at the time sa nga duna di ay panulunan sama sa komunista nga revolusyonaryo kayo bag panglantaw sa kinabuhi nga ang imong purol dili na imo, amo na. Laktod pagkasulti, ato ng tanan. Kanang imong purol sa di ka makapataka og pangangkon nga ako aning purol. Kung naakas komunista nga nasod, ang imong isinggit ana, ato aning purol. Kaya ano man, nakalitan man tasam sa kanindot paminawon sa pasalig sa ideolohiyang komunista. Nga, murabag katong Three Musketeers, all for one, one for all. Kabasa man ang libro ha? Kang Victor Hugo mo tila nga libro. Okay sa to? Author na ay. Unya, natural ang mga saop, ang mga peasants, ang mga pisante, ang mga mag-uuma, dali kayong malipat. Kay gipasaligan man sila nga kung ang komunista na mo'y maghari, kining yuta nga inyong gitikad, mainyo ni. Dili mo kanunay na lang mag-agad sa maayong kabubuton sa inyong mga agawang yutaan. Inyong mga landlord. Unya, kining mga halin sa inyong ani o sa inyong abot. Bahigo na. Nabahigo na sa pila kabuk ang mga nagtikad. Bahigo na sa mga mismong nag-ugmad sa yuta. Nya, ugari sa kabaghisgot sa kining pamuo, labor, ingnon pa mong pagsulti nga kanang imong kahago dili nato dangawon pinaagis imong adlaw. Pinaagis imong inadlaw kun dili dangawon na nato, meaning dangawon baka nang tagag value. Ang imong kahago dili na lang kutob para nimo kun dili para na nastanan naningkamot ka sa imong isig ka pamuo, sa imong isig ka mga mamumuo. Oh. Ina na bang mga konsepto? Unya, wag tangon na tani kining mga huwag tangon taning kapitalista. Ang lamig kay mga kuan ba? Kay ug nakunukas komunista na sam, kung tigama kag sapatos sa usa ka planta o sa usa ka factory, wala bayre ang imong kahago para nga mula kay para mo imong sweldo ang adlaw, kundi ang imong kahago gibayaran kay tungod nakapangalagad kas kinatibukan nga katilingban kanang sapatos nga imong gihibo, sapatos na para sa tanan. Yan natin sila competition. No, kung naghibo kag usa ka sapatos, di ba ako naman nag-isulti diri sam? Maghimo kag balik usa ka libo, kanang naghimo kag sapatos nga mobalor og usa ka libo ka pesos. Ang usa unya sweldoan kag 200 pesos ang adlaw, pildi na ka. Ano man ay competition sa mga komunista. Kung sa usa ka adlaw nimong pangabudlay, kung sa usa ka adlaw nimong panarbaho anang usa ka planta sapatos, ibutang ta lang. Mo-produce ka og usa ka pair of shoes for about 1,000 pesos each. Kung imong ibaligya sa gawas. Unya gisuldoan lang kag 200 pesos in a day. Nga ni produce kag 1,000 pesos nga value sa usa ka butang. Aw,
alkanse na kada ako 200. Kung dili mo sugot ang mga komunista na. Inana ba nga mga panghaylo sam? So, pila na ba istorya, ang kalibutan gyud at that time nabahig, nahiwa gyud og duha. Komunista og dili komunista. Dili necessary kapitalista. So, tibok kalibutan niya ang Pilipinas, apil mas kalibutan. Nya, di masagyud malimod nga at the time, kuan kayo, aktibo, limang kaha, 1978, 1979, up to the 1980s, early 80s, 83, 84. Mutoy peak, lumaog ito ang peak sa armed rebellion sa Pilipinas. Niabot gusto sila mga about 90,000 strong armed rebellious nga mga organization, labi na ang NPA lukop nasod. Lima ka niabot sila mga inalang gidaghanon. Og dili to nimo mapitol, og dili nimo marsyalohon lagmit komunista na taron. Sugot mo komunista taron. Ako sa college pa ko komunista magitag hula-hula pero bunga man tos kakiat, bunga man tos pabilib. No? Bunga lang to sa kaignorante nako. Mo nang nagsige ko og tan-aw nga ay kanindot aning komunista, but you know, may lang na sa libro ng komunista, may lang na sa papel, pero inig-abot ana, inigpatuman gyud ana sa ilang gusto, ang madato ana ang Politburo ra. Ang Politburo ra gyud mahayahay. Ang Politburo ra gyud magbuot-buot ang ilang pamilya, ang ilang mga igsuon, ilang mga kadugo, mo ra gyud mabulahan. No? Ug ang mga membro, mga higala sa Central Committee, sila ra gyud maoy magbuot. Arang-arang na lang ning atua og panalitan do na tayo kongreso ning atua asa. At least ba do na tayo gamay og Politburo na magud mo imong pabuton wa na nay kurtihay. No, wala na'y kurtihay. Kuha na gina, o gunsay na sila kununay, patuman, diretso na. But, you know, salamat sa Ginoo nga mutoy na hitabo. Nga nagmarsyalo kay para nako, wala naman. Di naman mapugnan ang purisan nilang Bernabe Boscaino. No, katos Bernabe Boscaino, taga-diin to siya, murag, katang Tarlac man tingali to siya. No? Moto siya usa sa mga founder sa New People's Army. Sila ng grupuha kato nila ni Popoy Lagman or iyan na ba itong junior. Kini John Ibasco, apil ni. No, kinirong katunidaga gobernador sa Bohol o niya nahimong presidential or cabinet secretary or sa to siya, secretary to the cabinet ni Digong. Usa to sa mga senior member. Usab gitos mga nakapaligon ang ilang grupo mga igalas New People's Army nya karon tiguang na. Pare na siya. Kato sila si Kuan, Eric Bukoy. Sir Eric Bukoy at the time sa ilang panahon. No, ang mga ngilngig kay to, motoy mga respetado kayo nga membro mga igala sa mga armadong kalihukan. Dresogbo, John Quintanar. John Quintanar sam, lahi man tong John Quintanar nga manibya kaniadtos DYRF, natoy John Quintanar nga parente dire sa parente nilang Kuan, Kim Quintanar. Libor leader na o nyangilngig nahimo gitong kuan ay nahimo gitong general sa New People's Army. No, usa gitos mga ngilngig kaayo nga kanang aktibo gid kayo ba nga combatant sa New People's Army dire sa atoa. Kato sila si napamagit amot patay naman tingali katong dirisam unsa tuingan sa command ato diri dapita sa may Katmon natoy unsa tuingan ano daw nalimot ko atay pa diri dapita Katmon diri Sugod pitindaghan nag NPA na diyan adto kuan kanang
Nalimot ko sa ngan sa ilahang command sa NP. Itanin ka. Bata pang bata. Vicente Padayaw Command. Nandong ka na, Sam? Katong Vicente Padayaw Command, naana magsugod somewhere dire sa Danau. Lahos na gina dito sa kining Carmen. Dayon sugod. Dayon Katmon. Abot pa ganina somewhere dire sa may Tabugon. Tuburan. O, muna isakop sa Vicente Padayaw Command. Di ko kalimot pa ng dapita. So sa ato pa, existing yun ang grupos mga rebelde niya. Hinumdum mo nga, hinon katuwa na ito yung martial law. Nga, pila to ka mga bases sa Diraf Riders ang ilang pangdauban. Kapila to pahunungon ng Diraf Riders, unya panaugo ng mga pasahero, unya lapuaan, dauban ang ilang mga sakyanan. Ha? Apel pa itong piltran ko? Nadauban pa to sila? Di ay sa Katmon. Kaya ang last nila nga operation, kato teenager pa ko, katong diris Maya. Naman to'y terminal dito sa Maya. Nga giparking ang tulog ka mga upat ka mga buses sa Diraf Riders, gipakanaog ang mga konduktor, gidaoban ang ilang mga bus. Unya, naraba ko yung naila na ito usa. Kauban ako kaniadto mga igalas aktivista, but buhi pa makataon. Nga bantog ra nga, magsigigig imbitar, adto ta dito, ana, natay ka ng tawag na mga to, educational kuan man. Kanabang discussion ED. Natay ED dito. Immersion ta balig tulo ka adlaw o sa kasimana alang sa mga mag-uuma unya nadetay ngina ba mga lightning operation ko ha. Unsa man niyo hindi ko mapila na kay artira ba kay ko. Mura dito. Nagdadala dito ginalon nga gasolina kay mang daob ko paita aning utukaw eh. Sus Maria. Inana ra gyud ang ilang mentalidad. Muna nga pasalamat ra kita. Oh. Katong ilahang kinomdom kasab nga ang ilahang munisipyo giransak astang ilang police detachment gipang disarmahan. Gipang disarmahan ang pulis sa mga rebuilding NPA. Oh. Mga kuan magud na sila kanang ang utok ba utok pulbura. Wala gyud lain na hibaw ang lingwahe kundi lingwahe ra gyud sa pakigpatay. Kay dili lagi kuno mo daog ang komunista kung dili nimo ilugon ang gahom. Nya kining mangilog kag gahom kinahanglan man kang manion, kinahanglan man kang mupatay. Di man nimo pwedeng amaman ang gobyerno nga kaminasad. Wa man na na mao'y playbooks komunista. So, muto nga, mangilog gid sila. Muaway gid sila. Muna nga, doon na nang, mubitaw nga pag 1990s, doon na gitawag sa mga the Great Rectification Movement. Gibutangan gito og the Great. Nga nung nag-great to. Mga 1991 up to 1995, doon ay gitawag nga the Great Rectification Movement. Girectify ang movement sa communist armed group, sa armed forces, sa New People's Army, o sa National Democratic Front, o sa uban pa nga mga prente no, sa mga komunista. Nga naman, kay nang gawas naman ang mga grupo sa nga klaro kayo ang tuyo nga maurag yun ang pangwarta. Hinomdo mo 1990s ni sikat ang Alex Bungkayaw Brigade. EBB. O nilahi ito sila si Kuan Emiliano Tabar man tingal ito. Unya grupo nila ni Popoy Lagman. Daghan kito sila nga mga splinter group sa New People's Army. Then, nisikat to ang gitawag nila urban terrorism. Hinomdo mo, nga naa na itong mga Sparrow unit, mga special partisan unit, mo itawag na Sparrow.
Sayop sa ng connotation nga mingon Sparrow kay mura kunog langgam. Ug kinsay nag-imbento ana istorya nga Sparrow gyud kay it was derived from kini kunong klase nga langgam kanang sa in English gitawag nilang Sparrow nga paspas kuno kay glihok nga naa karon wa dayon inana ba. Pero actually ang akong pagkahibaw when you say Sparrow, Special Partisan Unit. Murag muna siya. Or Army Unit. Basta Sparrow. Kay partisano man to sila. Mga partisano man tong mga mo-operate yun dire sa urban area. Unya, magda mga higarap. Ang bitbitom sa 45 na. Way mga tag-as nga kalibre. Mga college graduate ra ba gyud, mga sakto sa edukasyon, pero ang training maura gyud ang pagpamuak og sa mga target nila nga mga patyunon. Muto nga ang kulon niadto maghilak ang semana kung way mabukan sa pulis. Inomdo mo nga ginukdanay dias kulon nga kalit lag siak ng mga traffic diyang pulis kay agaw armas inig pusil ilugo ng armas. Mumto kitawag nila agaw armas. Pila to kabuok mga biktima taon diri sa Sparrow, diri Cebu. Nya kanang talisay agihimo ng killing fields. Matagan kana, labangon, kanang labangon. Hinomdo mo. Kay kanang labangon sumpay naman na diri bukid paingon dito sa Guadalupe. Oh. Pagkadaghana ato nila, samok gyud kaayong Pilipinas ato tungod ato mga komunista. So hinomdo mo, muto nga naay mga ABB, Alex Bugaya Brigade, dito mo operate ni Gross. Sus, pang tulison dito mga bangko, mga rural bank, pang sudlon sa may, tulison. Oo niya, inala ba? Moto nga pag 1995 or 1990s, nag-rectification sila. Girectify nila ilang grupo. Motong namog na ang grupo nga RA o RJ. Kini sito ko ani jotay kay nagapila-pila mo ko muna tong nay RA o RJ. So reaffirm his movement. Reaffirm meaning ilang gi-reaffirm ang armed struggle. Ug ilang gi-admit nga doon nagi-class struggle. Bourgeois versus the proletariat. And then ideological ba nga acceptance sa mga doktrina sa and you cannot just gain your kanabang victory without adhering also sa idea nga there needs to be an armed struggle. So naagi armadong pakigbisog. Nya ang armadong pakigbisog malanaton but pasabot di lang tapuson ugma sunod tuig kun dili usa gyud ka malanaton nga pakigbisog hangtod nga makabot ang kadaugan. When you say malanaton, dekada ang ipon. Now, nasa gitawag og RJ, katong gianggaan nila rejectionist. Mao na tong grupo nilang Eta Rosales. Di ba? Anak nila ni Hontiveros, katon nila ni Attorney Bautista. Hinomdo mo, katong Sanlakas, anak o Sanlakas, Akbayan, dagan kito sila. Mga rejectionist man na sila. Those are the kinds of people nga ni reject na gyud sa idea nga kinahanglan tag armed struggle. Oh, ang ila nga ug gusto ta nga magkomunista, dili ta mo gamit og armas, di ta mo gamit og pusil, mo gamit ta sa tools nga gigamit ra sad sa atong kaaway which is ang katungod sa pagpadayag pinaagi sa mass media. Di ba? Pinaagi mga higala sa usa ka legal nga pagpatapok-tapok o pag-edukar sa mga lumulupyo. Dili ta mangilog. Kay nganong mo adhere man ta og pakigbisog sa armadong pamaagi kung wa kasabot ang imong gi-recruit nganong makig-away siya ug di nagsukad ning awaya ug asa tapuson ning awaya ug pila pa kabuok kapgo ang ato ang pang-ihawon ay hapata mo daog. Inguna na to sa mutong naay rejectionist. Mabitaw nga mas mo prefer na lang ko ang mga Sanlakas kay dili man mga bayolente.
Pero ari kas mga anak bayan, sus Ginoo ko na Secretary General ko nag mga pila o tulo ka tuig. Adto kas mga anak bayan, mga bayan muna, mga unsa pa na diyang mga grupuha. Mga League of Filipino Students, Kabataang Makabayan, KM. Sus Ginoo ko. Puros ra gyud kuan sam kagubot ang nasuna-huna nya magsigig. Kuan lagi magsigig handom nga mag-revolution lagi gyud. Kana ba kanang tanan para nako bunga maguna sa kalibutanon nga kining pag-isbog. No, it was really a movement, a worldwide movement. Naapil ta. Muna nga ang tubag sa mga gobyerno ni adto nga gipaluyuhan og Amerikano. Kay actually ang Amerikano man gid mo nangusog sam nga di ta magkomunista. Kay ang China nagmugna na magud sila og hegemony. But pasabot ba nga kinahanglan kini nga regional bloc dapat puros to gini mga kaalyado nya puros mga komunista. Kay ang kinabuhi magud sa komunista nag-agad kung pila kabuok ang mosanib nila. Kay kung magkomunista ka lang nga ikaw lang usa, mamatay imong ekonomiya. No? Mamatay gid ang imong ekonomiya, patay mo mga tao ay makaon. So, muna nga ang tubag sa gobyerno kinanglan pitulo ni sila mintras sayo mo tong magmarsyalo. Katong mga paambos-ambos nilang inrili, salida na lang to, matinuod tog sa di, pero the fact remains nga ang hulga sa mga komunista is growing each day at the time. And Marcos needs to do something. Now, ang ikaduha nga pangutana, maura gyud kini mo ni dapat untang sigihan og tuki. Nganong wala dayon na lift ang martial law. Kaya actually si Marcos was not there for about 20 years. That's wrong. Sayop man tong moingon sam nga si Marcos 20 ka tuig nga naghaud. Wala oy, napabeto sa iyahang termino. Wala presidente pabeto siya mga unom tingali ka tuig. Aya pa siya ka martial law. No, na presidente pa to siya unom ka tuig. At that time man good, ang presidente sa Pilipinas unom ka tuig ang iyahang usa ka term. Di pa to upat. Kurihi ko kung nasay ko unom or 5. Basta di pa to upat, karon ra maning na upat. Unom, no? But anyway, ang pagmarsyalo ni Marcos from 1972, it took him pila to mga 1, 2, 3, 4, 5, 14 katuig, no? 1965 na presidente, marsyalo 7 katuig. Muto nga ang iyang martial law niabot tog mga 14 tingali katuig sa gilift to 1984 83 1984 tanawa ko no diya si internet kaita mo lagi na banga kay ko banga jud kay ko pizza tinuod mga nana 1984 no. 1984 kay mo man to katong snap election. Mo lagi 1984. Mo lagi basa mo 83 84 mo. 1981. Muna. No, but mo lang kana ba bunga ra gito siya sa gubot kaayo nga kining kasaysayan sa tibok kalibutan. Nya kinahanglan gid mo tubag sad si Marcos. Now, kanang maingon ta nga nangawat, nagpahimos, gihurot gyud og si Pupoy mga igala ang katigayunan sa ato ang nasudnong panudlanan, upshot na lang na. Wa man ta nakiglali sam kung doon na ba'y kawat, kaniadto or wala, natural, sila go'y haod. Actually, dili gid sila haod, military gid mo'y haod. Sa tinood lang, dili raman si Marcos. Kung dili, military gid mo'y haod. O niya, mga kronis, bunga maguna. Mo magunay tendency gid sa tao. Matagaan, kaya ni mo, gustong gahom ang tao, nga wala na'y makamonitor, wala na'y makapitol, wala na'y makakontrol niya, buhaton maginitanan.
When you are in absolute power, everything is permitted. Karon gani ang atong mga politiko sam nga naapata sa balaod or usa ka gobernong gidumanag balaod, mangawat pamanggani. Unsa pa kato ni adto nga sukol ka, pintalan ka po ah. Uy, bago raman din napatay si ko ano? Napatay ko no si Benito o si katong iyang asawa? Tiamson? Wa pa sila official statement kay doon na kunoy na sipatan ba dito sa somewhere sa Samar ba to Sam? Nga nagsakay sila og bangka, kanang motorized bangka unya gipasundan og drone. Drone man tingali ito, drone. Kanang drone nga magdadag bomba. So napasundan og airplane drone sa ato ang armed forces dayon gi-target, gipatagakan dayon og bomba. Mutong na footage nga nakuha. Bungkag ko no. Kisa nga to Wilma, Tiamson. Ang duha ka mga dako, kay kato sila may gituhuan nga mga dako gis NPA, tibok nasod. Sakay niya itong maong motorized nga bangka. Pero wa pa magid ko no'y nakuha nga mga kadaber or di gid sila ka-verify ba kung si Benito ba to or si Wilma Tiamson ang mga patayng lawas nga ilang nakuha gikan atong wreckage mga igala sa gibumbahan nga kuan, gitirahan nga motorized bangka. Limag ha? En route nagdagan ba? Gipaluparan og bomba. Naa na dito ang teknolohiya. Naanataan kay kahapon lang na inigawa sa Philstar unsa to katong mga rocket propelled launcher sa Israeli Army ang nakitaan nga nagpatagandagan dito sa traffic kaayo nga karsada sa EDSA. Mga upat to kabuk o napo to kabuk nga nagsigpatan abot asa ka to padung. Naala day capability ang Pilipinas sana nilgigas ha. To maayog mao na. Kana og tinuod to sam nga ang naigo sila gyud si Tiamson, si Benito ug si Wilma dako kay nang kadaogan sa armed forces. No, dako kay nang kadaogan, dako kay nang pasalamat ang mga tao og mao nang istorya. Kay kato sila mo magitoy mga ngilngig kayo sab nga operator sa NPA. Katong mga Tiamson, katong managtiayon nga Tiamson. Nya ngilngig kay tog koneksyon, lima ka nadakpan na. Ha, nadakpan. Gipabuhian ni Digong. Gipabuhian, bubita tong istorya nga si Presidente Duterte wa gyud siya ka piog ba sa gusto sa militar nga ang among ibutang dias customs military, ang among ibutang dire sa DPWH sa DENR military, ang among di ba kinamdong ka puro military sam kato sila si katong mga kuan mga Pilisiano, mga Simato, mga katong usa Eduardo Dilis Ermita Anyo DILG katong si National Security Advisor si Lorenzana Delphine Lorenzana napatong usa katong AFP gapon nga hipi Eduardo gipoy pangan singa na to niya katong kuan kay stout kay lawas ba kato sila mo man to'y ilang concession kay si Digong mga kaigsunan sa tinuod lang na nakasulti nako nga mga suod kay nako nga naagyud sa adi tingali gyud ingon nga naagyud sa Malacañang ba sa intelligence ba ingon magid sila pagsulti nga moto nga nahikot si Digong pagmaayo o gipalibutan gid siya mga military personnel or military people mga ex-general not because for his advantage or security. Advantage to sa mga military men nga naa pa sa aktibong serbisyo nga kinahanglan og connect sud sa civil government.
Kay motoy ilang kompromiso, kay pertig yung sukua sa mga aktibong General Sam. Nga sadyang nadakpan na gid nila ang pinakadako sa New People's Army. Katong dako, kuan magito kanang high ranking magito Benito ug Wilma Tiamson. Gipabuhian ni Digong. Perting sukua sa militar mo tong ilag yung gi-impose nga dunay possibility nga kudeta. O gipasod ba sa gobyerno? But anyway, doon na giputs nga may, kada bang kudeta nga mahitabo. O dili mahatag ang gustos militar kay perting sukuan nila gibuhat ni Duterte. Pila kod kadekada nila nga gipangita tong Tiamson spouses or katubang Tiamson couple. Pila kadekada sam kay katong Tiamson couple, kuan man to sila kanang idlas gyud kaayo kay veterano gus panggubatan. Idlas gyud kaayo. Dekada ang giihap para nga matultulan to nilang duha ka managtiayon, para nga madakpan. Dekada ang giihap. Miyon ka tingalig mga duha ka dekada pinangita sa militar. Saon nila nga makuha gid nilang pinakadakong isda sa NPA. Ya karon nga nakuha gipabuhi ang presidente. Dito na to nagsugod nga si Duterte magsige nag-ingon-ingon nga revolutionary government. Mag-revolutionary government ta. Kay mo man to yung counter-attack kintahay sa military o kuditahon siya, singgit po siya revolutionary government. Kaya nga, di ba? Awa ha? Nganong magsige man siya, Sharo, wagid mo na question, nganong magsige siya hisgot og revolutionary government when in the first place, siya naman ang gobyerno. Wagid mo kapangutan na ito? Wagid ito ni Sangtov siya manawang ha? Presidente na ka. Nitaog ka na. Imo ng Malacanang. Unya, nganong magsige pa man kag hisgot nga mag-revolutionary government ka? Ikaw na may naadya? Ikaw na may government. Wagid, Saro, ikaw Sam, ngutala ka to Sam. Wagid to ni Sangko ba si Muno lang ha? Ikaw na inaadya. Nitaog na ka, presidente na kas Pilipinas, naan na nimutanan. Unya, magsige pa kag tabi-tabi nga mag-revolutionary government ko. Dili kay tungod Sam. Mutoy iyang alternative or option just in case nga ang military magkudita. Musukol man siya. So ari siya dapig sa civil kinibang sa mga tao ari siya dapig actually labanan magina siya rebuilding. Inigkuditas military ang unang malipay na NPA man. Okay. Ma-justify naman ang pagsulbog na po sa NPA kay di magid sila gustong military ang maoy muhawd. Daghan kitong mga milagro sa tinuod lang sa panahon ni Digong. Muna nga moingon sila nga gihurot og pamatay ang mga new people sa army sa panahon ni Duterte, waoy. Ang military gyud maoy nag-operate because they know for a fact nga si Presidente Duterte ang kasing-kasing tuwa gyud sa NPA. Kay for the longest time, ang Davao mga higala nagmalinawon kay tungod gialyado ni Digong ang New People's Army. Ug mag-birthday si Presidente Duterte kaniadto musaka ditog bukid sa Davao kay adto magpahikay, adto magpaihaw og manok Bisaya. Kapag tinuod lang, muna'y kamatuoran nga wa tingali nahibaw-an sa tanan. Every time nga mag-birthday ang atong presidente or at the time nga mayor pa sa Davao, musakas bukid doon niya magbutang, kanaging may entablado, may programa, may party-party, pero ang gikakuyog mga NPA. Kaya ang iyang mga parente, iyang mga kadugo, iyang mga kaalyado, iyang ang nagpalig-on gid niya sa Davao, NPA. Naa siya iyang kagalingon nga army unit supported by the New People's Army sa Davao. Pananglitan,
hinumdo mo niya itong EDSA People Power 3 nga gihulga si Gloria sa mga tao ni Irap. Katubang offshoot ba? Katong reaksyon sa diyang nidaog si Gloria. O niya, niribinta ang mga tao ni Irap. Diba? Diryot gitong kuan po si Gloria. Unsa gibuhat ni Digong? Ingon si Digong, sige, suwayin ninyo glumpag si Gloria kay mabuwag mi diri sa Davao. Ilong ka na sa? So nga, ni pagawas gyud og open threat si Rodrigo Duterte at the time nga, hala, hilabtin niyo si Gloria kay ang Davao musisid sa Pilipinas. Because kay bao siya, nga doon na siya armed support sa New People's Army o sa uban pang mga grupo sa Mindanao. MILF, MNLF, kaya ang kasing-kasing ni Digong, kasing-kasing sa rebelde. Naitabo lang yun, Sam, nga na presidente siya. Nga namasag mag-PA siya na ihawon siya sa militaryo. Asa naman dito si Kuan sa Miboy? Kato si Rolando Llamas. Mo man to'y security advisor ni Noynoy o niya, gikuha to ni Digong. Gitadato nila ni Kuan, ni John Ibasco. Kanade si Kuan, kining atong DepEd Secretary sa una, Briones, kada kong NPA yan. Kinsa pa man? Ha? Eta Rosales, Commission on Human Rights. Siya ba gibutang ni Digong? Kang Pinoy. Bitaw. Muna, sus, layan itong naabdan sa, kay Press Freedom naman tapos. Commercial sa tabi, itong oras, alas 9:40 na. Okay, balik ta diri sa tuang tulumanon. Sa gihapon ako si Jason Monteclar. Hangtod ta diri sa alas 10. Padayon mong nagpaminaw sa DYCM 1152 diya sa dial sa inyong mga radyo. Gibalita diri sa kuan sa anay news item diri sa The Freeman. Matud pa diro, rise of vloggers threatens mainstream media. The media landscape in Cebu and even in the entire country has radically changed for the last 6 years as social media is getting an upper hand. Yeah, that's right. Absolutely right. Matud pa sa usa ka veterano nga maninibya, Ed Lingaw. One of the speakers kagahapong adlaw sa online forum nga giuluhan og what's in store for Philippine media. Ingon siya that ang technology is letting the public bypass the journalism process. Mura man siya supak nga naay online media or naay mga bloggers. Actually, sa ako alang nga bahin, kaya ako vlogger na ba ko akong gagulingon nga internet show. Kasabot man taba nga dili na bagid mo undergo og kining rigorous kaayo nga editing. Usahay ang ato ang script, ang atong isulti kay namagoy times like diri sa radio. Ang lang mag-ako pa ning iagig editor ang akong ipanulti. No? Ang saon naman god, labi na og ari ka sa print media na magay mga editor kay ang purpose sa editor aron dili mapreso ang publisher. Actually mo gid primary purpose sa editor
Then secondary purpose na maura sad ang pagtanaw kung doon na bay kining copy editor san ang trabaho na mga grammatical kuan man issue. No, mga grammar ba? Issue sa grammar, issue sa sentence construction, issue ba sa kining labi pa kay ang espasyo manggod sa print media, kining yung mga newspaper limitado kayo. So, ang balik ko sa kilometro nimong balita kutob sa mahimo ilan ang sapsapan nga mahimo na lang usa ka dangaw aron nga mohaom sa inilog kayo nga espasyo sa print or sa newspaper. Muna actually purpose nganong naagyoy tig sapsap. Pero ang pinaka-primary gid niya na nganong naay editor kaya aron dili mapriso ang publisher. Kina pala yung mga pataka din pasangil. So kasabot kita. Pero dili sad rason nga inanaon na lang pagsulti ba nga si Idlinggaw na lang gimoy kamao. Matod pa niya, like it or not, but we are being bypassed. Natural. Muagi pa daming Idlinggaw. But iya masang gi-acknowledge nga the rise of kinibang alternative media nag-allow ni siya nga ang mga tao may be able to represent themselves as an alternative to mainstream media. So mo na mga vlogger, mga unsa pa na diha. Kay natural, humanatong panahon nga ang mainstream media ra mo'y maka-feed og information sa iyang publiko. Wa nagilaing source sa information kundi kung unsa tong mga klase nga balita nga sinapsapan na nga mo'y gusto og kan pinilian na ba nga ipagawa sa ilang mga editorial board. Lima ka lang sila ray magpili og asang balita ang gusto nilang ibutang sa front page. Diba? And ang front page would define your day. Og unsay nakabalita sa pinakauna nga pahina anang mga mantalaan muna na'y maghatag og hulagway kaniadto kung mag-unsa ang dagan sa imong tibuok adlaw. Diba? Siya na'y naghatag og holistic nga picture og unsa ning adlaw. Guol ba ni, malipayon ba ni, angay ba ikasuko ning adlaw? Once nga makakita ka sa front page. Yan, humana man na may social media. Ako bitaw gabi isam igdaing katog nako. Mangukay naman ko kung sa mga balita para ugma. Mutanaw naman ko daan niya. Dili na kay ko discriminating kung unsay mas bugat, kini ba may bugat. Hindi naman ko mag-agad sa singgit sa mga editor. Kay ang editor magod, ang ilang isinggit front page man, karon wala may front page. Kaya di naman ko maukay og papel. Hindi naman ko mag-agad sa social media. Cellphone naman. So di ka kailangan kung sa front page o sa dili. Di ba? Dili na kayo bias ang imong perception o kung sa balita nga para nimo maayo. Oh. So ningon siya nga ang nagpatawag din niya sa ang Cebu Federation of Beat Journalists. Ano dili. Appeal sa mga nagpatawag, nag-imbitar ani niya. O ang kining Cebu Press Freedom Citizens Press Cebu Citizens Press Council. Mo ba na? CCPC. O ilahan ng Attorney Chiking. Ako, kanapa sa industriya sa radyo, natural, mutahod pa taning mga grupo ha. Pero mo lagi na-diminish yun ang kaimportante sa mainstream media kay ang kinimang kong mga alternative media, mas maayo pang musuwat kaysa atong mga reporter. Tamog example ha nga alternative media kanang politico.com. Mabayas o madi pero gwapo kay musuwat oy. No, ngilngig kay manuwat sam nya. Sus, wa ra gis kumingking ning ato mga reporter. Ha? Rappler? Sus. Kanang Rappler mo na pinaka-typical yun para nako nga example sa alternative media. Online na ko na siya. Huwag ko na newspaper. YTV. Pero paminawa ng ilang mga reporter nga mo hatag og field report.
Sus, ang in English ngilngigan paminawon. Oh. Nya nindot kayo do nagihanay, do nay format o nya nga to adiri kinaraan man. Kanang Rappler ako, para nako in all fairness, kuan gid sila. Objective lang lap. Kuan magina sila. Ang training ana nila rigid magid kaayo. Unya although may pagka mainstream na ni sila ron, pero ang sinugdanan ana nila sa alternative media ra gid na sila. Kay nabagoy legitimate nga media nga nganlan nimo Rappler. Unsa man ang Rappler? No? Kanang Rappler, ang una na kong pagkadungog na sa una, akong huna-una, kanang pagkaunan ba? Kini mo kananan eh. News outlet man eh. Oh. Nya ako sa ang media na to diri sa Cebu dili naman kay ko kuan gyud pod disconnected man kay ko sa media Cebu sam ako personally. Yeah, mo angkon di ko na disconnected kay ko sa media diri Cebu. Kaya nga itong media diri Cebu palabuan na man. Oh, sinikhan na man. Yang anong magpirme magkukuyog-kuyog anak nila nga magkatalikod kalag gamay. Libakon mga. Huh? Mo lagi. Oh, kana nya dili na kayo sharp sa mga aya. That's right. Kanang ang pinangutan-an ba kanang baby face na kay pinangutan-an. Sweetheart kay pinangutan-an. Say luton ko kanang nay mga importante kang event. Nay kausa di ko kalimot. Bag-o pa kay ko ato sa diin to, DYRF. Unya election to Noynoy Aquino nga eleksyon. Noynoy Aquino. So sa ato pa 2010? Oh, 2010. Okay. Gipada ako dito ni Father Susun sa kining Mariners Court. Kay dito man nagpatawag og press conference si Noynoy Aquino. Rinidagan pa ba si presidente ato? Noynoy Aquino niya nasa sa Ralph Recto. Nagtapad sila. Nakaroon. Ralph Recto ba to? Ralph Recto. Nakaroon sam, sud ko sam, late man ko sam. Sugod ng preskon. Kana laging ignorante pa kay ta nga batanon pa kay ba nga nag-apil-apil sa preskon. Lingkod ko sa tubangan. So sa pag open forum, sugod nagpangutan anay. Naminaw ko sa mga pangutana sa kauban ako mga media, puros man mga sweetheart questions ba? Nga kining, uy, kanang, kumusta man ang inyong flight, by the way, sir? Anong ilala nga pangutan? Ataya, napamoy panahon mong utana. Uy, sir, nag-wonder me nga nung wala ka nagsulubog yellow ribbon. Ataya, kini, nonsense man nga mga pangutana. Noy-noy ko itong si Recto. Kuwagid ko kasabot nga nung ingunani at media. Ako kay wala gi ko kalibutan, ako kay lagi sa ko mga tapan, kay bago pa kay ko. Isa ko kamot. Ngutan na ko. So, hatag microphone. Ako din giingnan si Noynoy. Namas Noynoy ha? Ko sir, pero akong gi in English am. Ang English Tagalog ba Taglish? Pero ako pangutana mao ni kung inan. Nagwonder ko. Nganong nagtapad mong duha? Siya ngano man? Kung ikaw anti-value added tax, antay ka sa IVAT. Ya kining imong tapad mo sponsor sa IVAT. Ya karon duha nagtapad mo. Kay gusto mong magpapili ubos sa usa ka partido. Kung mudaog ka pagka-presidente niya, mudaog sa nisag pagka-senador, unsa may mahitabo ani sa IVAT? Because ang kining IVAT sa akong pagkasabot, ang implementation na is always at the whim and caprice sa usa ka presidente. Di ba? Whether you like it or not, ang presidente mahimo makapasuspend as per provision sa value-added tax nga balaod.
pwede niyang isuspend or magmoratorium sa imposition sa expanded value added tax. Nya ikaw ra ba sir, di ra ba gyud ka mauyo na? Sus, naggubot ang ilang presko. No? Ano pag nagsininyasay, di mo kalimot, kinaapat to si Elias Bakiro. Oh, naa si Michelle. Palabsan, nagsini, kinsa man ni mataan eh. Diba kasam, giimbarguhan kong microphone? Gidagan ko sa staff ni Recto. Kay, mo follow up question pa maginut ako. Oh, mo follow up question pa maginut ako. Gidagan ko sa staff ni Ralph Recto, ilog ang microphone sa kong kamot. Dayon, pag ilog tanaw mga media, tanaw na kong Recto. Pag tanaw na kong Recto, gisinyasan kong Recto nga, I will call you. Kailang sinyasan ba nga tawagan kaniya. And then, pag human sa press consam, kini walk out, mangilog ng microphone nga, pagkita ko magpangutana. Lakaw ko. Di ba ro gisrekto? Gisundan ko, padung ko sa gawas, giagbayan ko. Sa saan ka ba mamaya toy? Oh, gitutoy ka batanon palagi. Kuwi na ko. Sabay tayo. Dungan ko nung may paniod to. Magkala lagi wakay kalibutan. O sige, paniod to naman day. Pero ang akong pangutana to, inosente ra gid kayo, nga nangutana lagi ko susto. Ya dili karon sam dili naman ina ng mga media nato. Mag-press con si Mike Rama ay sus puros mga pamarayag nga pangutana. Dili na ba critical kayo nga mangutana? At samot kanang atong mga beat reporters Kapitolyo ay sus ay nalang ta. Di na lang kita manaway sam kay ato ra ba ng mga kauban sa buhat. But kay baog ko nga magpangikog na silang pangutana ni Gwen. No, kay mga saba man si Gwen. No, mga saba masuko o niya nabalhibuan man ang tanan mga reporter niya. So kasabot na lang sad ta. No, kasabot na lang sad ta, but dapat gid unta aron nga ma-maintain sama sa gisulti ni Ed Lingaw nga unta dili na mabypass ang mainstream media. Dapat sad ang mainstream media kamaog yung mangutana. You should learn and know when and what to ask the right question. Because kung mangutana mo og wrong question, tupagon sa mo wrong answer. Diba? Namatay panultihon sa media nga right question begets the right answer. Of course, wrong question begets the wrong answer. Yung magsikit ang pangutana, biyag mga binayot na pangutana. Sige atay. Pangutana ni mong gobernador nga, how do you feel today? Sawa no? Mga entry na alam ba mga pep talk ba? Matay igong oras. Happy Press Freedom ko. Week magkunsa. Basta ako, kung kusang disconnected kay kuha na nila. Tawag akong vlogger, ako tawag og media. Palipay pa ko. At ngayon na lang ninyo, mga masunod na to nga tulumanot. Mubanos karon dayon si Kuya Sammy B. Nagyapon ako si Jason Monteclar. Salamat sa inyong pagpamina. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Bisaya! Hantod sa sunod ng gayon o sa samantak na dinigyapon sa istasyon. Bisaya! Pag-ung ugmat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province right now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.